Pizza? Pizza? Mommy, Huh? pizza? Do you want to eat pizza? While natulog akong bahandi, nagluto day ko diri og kalanon niya. Carrots, potato, atsal, og kaning pasta. Gisagulan na lang po dahil na ako nag-usa ka gutad nga karning manok og kaning sushi nga na ako ang gihimo ganina. Do you want to eat pizza? Yeah. Wala na nung baling si Karina sa kalanon nga akong gibuhat niya. Mao nang nagdali-dali na lang kog panawag sa iyang amahan nga magpahatod na lang mig pizza kay si Karina wa gyud hingkaon sa soup nga ako ang gibuhat para niya. O di ba bisag sa pizza na ay sagbot nga hintungtong. Kay apil man ang mga dahona sa pagbayad. Apilon ta naghatag ni Karina. Magkuha lang ta diri og usa ka slice. Kay aron makakaon na ni siya. Kay ganina ra gyud taon ni bisag natulog siya naghinam-hinam siya makakaon siya pizza. While gapiyong na iyang mata ganina hiningon na siya mami pizza, mami pizza. Solbad ng pamahaw lang ga. Ha? Solbad ng pamahaw na to ani ha? Pizza. Hey, pizza. You see pizza. Pizza. This is pie. This is peasants. Huh? This is huh? This is pizza. Let's go. Pizza. It's pizza. Humagkaon ni Karina og pizza, nanggawas na mi dinhi kay mumupo pug ko diri og prutas. Murag kaning prutasa, murag nakamayong-mayong ko aning nawunga. Kaya mo ang silingan ani kaniadto, na ay punuan ani unya daghag bunga. Og wala ko nasayop murag series masiguro ngalan ani. Basta kay kalanon na siyang prutasa. Akong bahandi dira ako pud na siyang gipalakaw-lakaw unya kay ang tate na muubo og bulak. Gitoslob niya na iya ang tiil anang lapok kaayong pagkayuta mga bayot. Mura na gyud din taon na siya og namugas. Kay namilit ng lapok anang iya ang sandal. Naglugos gyud taon na siya tikang kay himupilit man ang lapok anang simento. Usa ka bawlan pud ay ang ako ang napupo ganina mga bayot sumuo na ni tanan akong nakuha. Birthday day karon sa ako ang sister-in-law. Unya mga tumayo niya nga alas 5 dapat. Min-request ang akong kagupa nga magbuhat ko og sushi. So nagdali-dali ko gama ganina while natulog pa akong bahandi. Sumuo na ni ako ang nagama tanan. Mo ni tanan among dadon unya para sa birthday sa ako ang sister-in-law. Unya kay unya pa man mig alas 5 moadto nagluto day ko diri sudan kay mangaon mi daan ay hami mo adto. Karning baka dining karniha, akong gibutangan og green nga atsal og carrots. Then ako ra pud ay nang gilundan dira og soy sauce mo nang nagitom-itom or brown na dira og color. Pasagdaan lang nako na siya dirang gabukal-bukal aron pod mahumok ng karne. Igo pod mangulit daw ko ang duha ka kagupa nga bisig pamagol, maluto na pod ni siya. May nagluto ko og sudan, galuto pod niya ako ang ugangan diri og palaman man siguro ni sa pan, ambot usay ngalan jam, ambot gym o basta kay palaman na siya og mukaon na kaog snacks. Nanaday mi sa panimalay sa ako ang sister-in-law, duyan na niya ko ang bahandi dinhi. Paduyanon nang usa nako na siya dinha kay walay duyanan sa mua. Diri ra ni makahibalag og duyanan basta makaanhi mi diring balaya. Nangilog na magaling dulaan sa iyang igagaw. Gisudlan na niya ang tubig dan niyang ipasirit-sirit nako. Dansa lang ka. Paro G. Paro G. Look at here. Langga. Paro G. Teddy bear. Pero buyag lang yung taon niya ako ang binhi. Bisag asa ni, di yun maulaw, baga-baga, girig lapa-lapa. While nagsunod-sunod ko ni Karina, nakakita ko dirig na ay gibulad. Aprikot na siya mga bayot sa kadaghan, ilang gibulad, kay himuon na nila og candy. Lami manggod po ni ugom-ugomon, basta tingtugnaw, then i-partner ni mog kape. Nauli na dami diri sa mong padimalay, nagdungag day ko diri para kalanoon og panihapon ni Karina. Gipagkaon na ako na akong bahandi dira og yogurt mga bayot. While galuto ko sa ako ang gidungag nga bugas mga bayot. Yogurt na siya akong gibutangan og asukal kay nangay siya ice cream kana moy ako ang gihatag niya. While busy ako ang mga kagupa og niyaw-yaw dito, ako sa ning lawgan ni ako ang bitok dire kay nanguhit na. Nagsunod day akong ugangan ganina og mais. Buntag sayo dito siya city mo na iyang gipamalit. Lami ning mais kay bata-bata pa kay di pa gyud siya gahe. Nakahinomdom ko kaniadto basta wa na may bugas. Magsunod din mig mais aron masolbad ang among usa ka kalananan. Alas 9 na diri sa gabi Unya nakalimot kog istorya sa kuwang mga kagupa nga nahotdan ni si Karina og tubig. Mao nang nagdali-dali mig duaw diri sa city. Akong bahandi akong ugangan og ako ra di ay maminanhi. Kay ang duha nako kakagupa
Busy sila sa ilang trabaho. Minga og peaceful lay nga mo ang gianhian karong panahon na. Murag nahutdan siguro og kwarta ang mga tawo karon. So karon kay wala kayo tawo makapabor ko og video og unsay ilang mga gipang display dinhi. Sari-saring dilatang inyong nakita diri mga bayot pero wa gyud ko kakita diri og bulad ba o ginamos bakhaw uyap nga gi-display. Panoon, perting daghana og ibunaw lagi sa imong ulo makabungol kay dagko kayo ning ilang mga pan diring gipang display. Lahi-lahi style, lahi-lahi og color, lahi-lahi puno siya og test. Talag sara kaing tamis anang mga pana kasagaran ana asgad. Behave kani ako ang bahandi diri nga ako ang gitulod oh. Kaya mong tati manggod galakaw gaihap ba. Dugay jud na siya mahuman og pa-counter. Pauli na gyud me murag ngit-ngit na gyud dinhi sa amo nga gianan. Nagpanglingi ni nga ako ang bahandi diri kay kusog kayo ang hangin. Yang hangin pa gyud init-init. Inani ka sweet akong anak mga bayot. Basta manghigda na mi. With. Lips. Whiz. Okay. Okay ka karon. Come here, mommy. Ilala ka sweet akong anak mga bayot basta mangligad na mi. Mahalok na sa ako ang bukton, sa ako ang nawong, sa ako ang paa, hantod sa ako ang tiil. Mo nang pinangga kay na kuning anakan eh. Kaya nagnosara raning pagkaanak. Salangga ni mommy. Do you love mommy? Yes. Do you love daddy? Do you love Lolo? Yes. Do you love Lola? Yes. Do you love daddy? Yes. How about Tito? Do you love Tito? Uh-huh. Uh-huh. There's one. There's a menu. You say guapa ko. Papa, go. Stop it. Baot ko. Stop it. Oh, got it. I see it. Di mo ta ensik mong papa, ang ganin sik lagi ka. You say okay ra ko. Okay, go.